So muna pala po bugwan tepe lang. Ba. Ilagay sa New City ate apa awan. Adaman gatangam. Ito'y libre. Madi makababaan na iba ka nakita ka no tibanyas ki alibot lang mait. So ano pansin niya bakit mahal kami ti bakit ni ka mahal kami ti Lumboy ni ading ko. Ito kami nga to Lumboy apo. At iti ubrak iti ubi nga kapaw. Ulit ating nga Lumboy iti. Kasi no nga po ata. Nanda na rin nga makaulit at tayo. Ayan po. Mantayo. Si Lumboy. Tapos kulti bunga natin. Kita na po. Kita na yun. Tapos kul. Kanto kata ating kung may kadwa. Ay may katlo. So dyan may kadwa glablabamit. Nagrigat late ka. Galang ako. Natigigyan mo cellphone. Mukhang nakakatulak ito. Ay. Mas dakil aja di pabahay. Ha? Dakil aja di pabahay, di ba? Dakil ang naalsimat. Teka na dakil. Kaya po, mantiyaw. Ay, kasupot ka ah. Yan. Ito nga Lumboy. Dapat dyan may isa kasing siningot ito. Ngayon muli. Madi makababaan na iba ka nakita ka no tibanyas ki alibot lang mait. At di taralak tayo dyan na po. Kapsat ay insan may. Samsamit bunga na ito kasi di pa bahay. Na. Masagpit na rad. Sino samit? Nangato may ate merta na po. Kabubutog. Nagdiso kami tikit eh pagbanagan niya. Maanag kami. Why? Gadat gikuton. Ay mayroon na makapangkakuton ng atat dya. Kutonin kami ng ate apaw. New City ate apa awan. Adaman gatangam. Ito'y libre. Kung pinili ulit agyan dito kwa. Di barbar niya ta libre di kita nga makan. New City awan puro ginatang. Gusto nga ton makororno kami kini bakit kwa. Hanggang kami tuwin. Tatamag pa lang tawa. Gurnong pa lang. Pasulbo na. Kaya nagamit tapo ko bilit. Pato labas si tapo. Kibay pingatatoy. Paspak mo din. Kaya nakpay. Kaya nakpay. Oops, dahan-dahan lang. Dana po. Ha? Nangin. Kamarad. Nagado nga Lumboy. Parati ko supot ta gisupotan. Gisupot ka maabot ta gibaba kami naman kanin na balay. Bagala kanin men dama. Ato. To. Diyan nag-arte yun. Bala kami tinikot. Pupo ba kami na po. Ito yung pinaka-challenge. Ang bumaba. Ang burigat.
Nagsama tayo na eh. Malok na eh. Winsa? Mablo mo na. Din. Lang. Ay ito. Kawit ito. Nagre buwa pa. Ato tipir ka tali sa buwa pa. Ano nakalang? Ay ginala tayo kot. Basit. Ang basit lang. Talagang alam na ato ni. Nagre-gamit ko ah. Gawit ako na eh. Nagala. Natubungan ng mga ring gawis. Iling-iling niya kata. Takatungtungrit kami na oh. Kanta sinatan. Ay, mas matan. So muna pila po bugwan tepe lang. Kanta. Ilagay sa malukong. Ilang. Tapos hugasan. Ang danom na. Ang danom na. Di bombaan. Kot, bombam. Kot, bombam. Ton. Kan. Buwam. Tapos pagkatapos hugasan, kantataasin na po. Basit lang. Gimay. Ano yung basit? Bulmantasin ta nagatlanak. Tinapo. Nagatlanak tayo. Dati balat idi nga to. Tapos mo kulugain. Pagkulog lang kulog yung basit ah. Huwag kang fire. Gusto ko luglang pa pinamena po. Tata. Saan naman diyan? Dito sa nga po. Mga titi lumboy. Pare. Hindi lumboy. Singin lang. Busy mati ading ko natin. Ay motor dyan yung accident dyan. Hanggang na. Sige lang. Dapat ah. Pot. Hanggang. Lumboy ang merienda.